Kagutom ang gibati karon sa mga mulupyo sa dakbayan sa Sugbo nunot sa nagpadayong krisis mugna sa COVID-19. Aniya ang report. Kini ang gibidayag sa pipila ka mga mulupyo nga among naagian sa pagtuyok sa dakbayan sa Sugbo. Matud nila nga dugay na silang way trabaho ug misamot karon nga mas gistrikto na ang protokol human gisuspenso ang tanang quarantine pass sa dakbayan. Ang mambaling nga gipabos sa total lockdown mitiyabaw na usab ang mga mulupyo. Si Jovelyn Pasaylo nga taga-sityo tinabangay din usa sa mga sityong gipabos sa total lockdown miasoy sa kalisdanan nga ilang nasinati karon. Nakadawat sila og 25 kilos nga bugas gikan sa city government. Sanglit dili man sila makagawas sa ilang mga Pinoy-anan. Mayor Edgar Lavilla, kung nakadungog man gani ka sa manawagan karon ang hinaot ni Mayor nga tagaan nimo og mga kinahanglanon din sa sa alas ka mamaling ang mga tao no patuo man basta lang kumpleto ang ayuda sa bugas, gatas, susudan. Dili man mangita og pagi ang mga tao gud kung naalang na tanan. Bisan walay panudan basta mahatagan lang unta kuno og panggatas sa mga bata. Matud ni Jovelyn, basta hatagan lang og saktong ayuda ang mga tao, dili man yun sila mogawas sa mga balay. Nunod usab kini sa pamahayag sa mga opisyal sa gobyerno nga ang mga mulupyo gahi og ulo. So, once may mga tao hard lockdown, dapat unta kumpleto sa ayuda kay ang mga tao gud mangita mo gud sila paagi nga makataon pud. Dapat unta kumpletohon ang ilang ihatag para ang mga tao di manggawas kay dili na magproblema kung unsa man gani ang ilahang kanon para sa ilang pamilya. Mi-update kita sa City Hall kalabot sa ayuda nga ipanghatag sa mga residente apan wa pa kitay nagkuha nga tubag. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.